Di sa okay ka nakaligaw sa ilwan dugana ninyo ba? Ah, sa kanang kuan man dero Holy Week. Lo nagdagan jud hala. Hoy mga tagag ninyo pante. Hoy, pagni. Awere de. Ating apil sila kay remembrance. Sa okay kan. Lala, padaplin sa padaplin. Kaming tanan dito. Ato ang game mo, noy. Ari mo rapit ka. Ari mo rapit. One, two, three. Bagus mga bata ba? Hi, Nay. Hi, guys. Good morning. Good morning, guys. Shakoy, guys. Shakoy dang shakoy. Shakoy. Lexe, an! Dali, Lexe. Dari, tapos kin daw ka. Kami lagi po yun. Sapada na. Sama na ito. Pinamahan eh. Uy. Ito ka na napalit mo. Gusto ko mo lagi. Guys, tatag shakoy ayo. Guys, tatag shakoy. Lamig azog shakoy, guys. Nga. Dakoy dang sa pajan, guys. At nang sinigangan or kuan rap. Pinamara. Mau adim luto ko no. Saan man pinama? Sinigang laman arong may sabaw. Dana guys, nagipos mi sa mong tinda kay. Hurot nag-amo ang first nga stock. Char. Ana pud ni. Ato na pa ni balik jang hijawat na sama ka. Opi ang morning ka ni. Ano yung pangisumbag-sumbag na sa pagkaga. Sa mauna ni sila, guys. Apil na. May apil. Apil na. Dapa. Pahilot ng tulo. Mga kuan ni guys, mga dress. Ito ng gamayng racket. Ano sa pagkaga, di mo pud maghinay. Di sumpo pa. Hasmag. Naigong gustong kamot. Maghinay. Makarga na ni mo tanan. Tiaw. Basig na bali na ng pagkaga. Makarga na ni mong duha. Sakay ka? Tiaw. Karga, din akong balik-balik. Ikaw bahala, kaya man kanimo. Okay guys, before tamo irig-irig sa atang adlaw karon, gusto rin kong muhay sa tanang taga-matalom liti nga nagtan-aw karon sa atang vlog og sa ang kaigsuunan diha sa Saitama, Japan. Insakto ba ito nga pagka-pronounce Saitama or Saitama? Basta diha sa Saitama, Japan. Daghan ka susalamat sa suporta. Oh, datay kuan, datay bisita nga from Africa. Sila ni Ermina Gado Uhata, ni Maria Femira, ni Tina Besyo nga nagtan-aw karon sa Junalyn og ni Luigi. Daghan kadtong salamat sa inyong suporta all the way from Saitama, Japan. By the way guys, gahapon adlaw dihay ning abot nga giputos nga ra makuha kadyo. Mura ni siya og mga lingkuranan nga nakaputos pa. Unsa ato ning abrihan karon tan-aw na to sa isod aning gipang putos bisa klaro si nga furniture ni si so ato alam gyapon tanan. Daghang salamat di kadto naghatag dani sa naghuna-huna. Ag ijang kuandari, ag ijang giswat dari nga receiver na mo tra ko ba kay plurami buraton sa nukalan. Papanggol ko kamuon na. So dana guys. Excited much ato ning tan-awon. Hayag day.
Ha? Madara man. Nam dagon doy. Ay, saga dobi. Nay kurinti na rin. Kurinti na ba guys is salitan. Musiga dari di pud musiga ila undoy. Musiga ila undoy di pud musiga dari. Gikan Miss ila undoy way kurinti dito. Pagabot na dinay kurinti dari. Ja ugwa pa kurinti dari na kurinti dito sa mga. Hagunting. Lingkuranan ba dyan na, klaro? Bisag, gipotong sila, klaro din sila nga mga lingkuranan. Lingkuranan, ug lamisan din sa di ay. Sa katuloy ko pabitis na rin. Ha? Pabitis ba po na? Sige, be, bitik ko pulgam dali. Excuse me, be. Di nila pa ning babulrap kay ato ning kapitik. Kailan may kasabibitik na. Daghan ka tong salamat sa ato ang generous giver daning furniture. Wow, Unsa kay di pa man may maglain? Ano di kayo mga kubit? Sakto na kay magpahimong ko ni 15 ka amuhan na rin. 15 man kay igsoon. Amora sila dula kami siguro. Hala. Nice! Wow! Tita naman isa. Isa pa ha? Uy, lamiun. Ako po, Wanday. Isa. Duha. Paul. Tulo. Tagpulan. Sir ka na tasak. Dua. Isang oras sa babiyahe. Sabi kayo na pa iwan si Pilipin. Isang oras sa biyahe. Hala, ang lamia sa ini. Ang lamia. Ilam ka po, guys, nga ratan nga lingkuranan. Mahal ra ba tining ratan nga lingkuranan? Hindi mo galing sa ratan. Ratan nag nakasuwat, uy. Ha? Bingo, ratan. Ratan na pulma. Di, at tawag na ni ratan. Ratan. May tawag na niya. Pasabot na ning ratan, ginito na dito kita itahinga. Style o ratan? Ratan style. Ratan table, ba? Ginakasuwat. O ratan chair. Larilig si Lingon. Doy, tabang doy, be? Tabang, kaya hindi ko kadaog. Igitap. Lingkod na rin, be, lingkod, be. Kada lingkod na rin. Libat-libat tayo nag-deliver na Sige, buhat, doy. Ibuhat ng libat ang nag-deliver. Okay. Joker mo gusto doon. Asa. Bugalan ba? Okay. Totoo ah. Kaya tayo papiting umay. Ayan. Wow! Rico na yun, kaya ito ko na nag-pan, boy. Ikaw na gunting. Ikaw na kay bugat. Lingkod na rin. Sila purma. Pero mag-isa kay spear. Murag na kon, murag naghuwat bitaw ka. Maragas bar? Kaya ko na yun. Murag naghuwat bitaw, tao mo na naman yung mga sa kaya na. Hala! Nice! Ito may ikaw nung ito, kaya ikaw sige ka na. Ikaw, bunot. Dahil niya ako. Ito. Bunlot! Sangitag ko. Ikaw rin bunlot kay bugat. Sangitag ko. Piang ta. Ikaw, bira. Sige, bira. Uy, banda doy. Uy, ang tiil. Hala, wow! Ilagay na TV na ko, no? Di man na TV, day! Nagwapo si Dilay. Tiyo, mura na mag... Gahawin na ka mo, larga nag-birds! Larga nag-birds! Kuha. Wow, orang kagwapo. 6-seaters. Daku-daku di ay no. Naara lang niya din, labog-labog bago. Wow, orang lami. Okay kayo. Hala! Ang lamian ay pang small family. Nay no? Pang small family nay no? Hala, doy arang lami. Sa unam kay nga ni daghang salamat kadto sa naghatag dani. Ibutang salamat ni Dani nay. Butang salamat ni Dani. Na. Kung ano pa ng Marcos. Adjaw, bawal ni si Jag ko ano kay magasgas. Lipay ta from me. Diyan sa may makaistorya ini dagan man. Diyan sa may makaistorya sa lamisa, lami de. Lami isa ka. Lami kayo. Tug mga Isa na na. pa, pupwiti na lang.
Uy, dang, tasalini ko na ni dang. Arang lami, ara ba ni dang? Makatambaw ra ba ni stress? Grabe mo bang habo. Siyaro. Hala, ara para bang tambo ka. Ambot lagi. Arang lami, ajud. Ang saktuhan din na. Ito din, hindi ko matulog. Hala, di na kasi mo matulin sa inyong trabaho, mga kagwanga mo. Mga daot din na inyong mga trabaho, di na matulin. Ganahari ko rin pa. Hindi ka po pag-abrihan, ang iningan na. Lami, akajog, among ilkuranan. Oh, lami, lingkuran. Ang mga tao din is busy, nagpapiti sa ilahang bubble wrap. Nga din na naman tamo. Nga ni ba, Juni, nga ni kaway kaon. Nga makalimot naman pangalan sa mga jagi. Lami, agaho, kaya naglagot agaho. Kaya, nalabaw po siya na. Ala, dyan, dapat kasi kayo mahuhug. Hindi na, dyan ang ninjo. Hindi na si ninjo. Tapos kasi yan, hindi na, dyan talaga. Hindi ba dyan makasabot? Gahit ako dyan nga tinggiw. Dyan na. Kasi yan yun na. Isa ano sa rin, hindi pa. Kaya nga dyan na lagi na nakabot ko gabi eh. Nami, dito sa mati no, satisfying ba? Marabag kilos. Nga din na naman tamo. Nga, hindi ba, dyan gasto kaon. Hindi na nagkaon eh. Kinislet. Turagit, magkaroon na si Ring. Hala! Wala sa kunin yung sapagan kasi muluto na to. Pala yung muluto rin yung kasi lamit ikaw muluto. Oh, man mo na ingon. Kanla. Pala yung kunin yung luto sa pajan kasi muluto sa pajan. Saan na to? Sinigang nga laman. Pero may sabaw sa pigupon. Thank you very much. Di ko ka move on. Grabe kasing kag-isa og ko lingkuranon. Di ko ka move on. Naralami akadyo. Diyan nagalili ka hawaon lang. Lexi, gilami anak kadhabi. Ralami abi tawzud pud na. Bahay na may kuwang ko. Bahay na lang may kuwang. Eh, na naka-TV. Wa pa. Di ang pud tawag TV. Importante raman ag washing machine, nga, ref. Nanay, wasa masin. Wa, pero na may aircon ay. Ala nay, kompleto na nay. At tujud mo pa dyan ay ha. Bidaay ning bias puti. Nabitot ay sa na ni magatiman. Maning kwarta bi pira na habi kay kanang palit kasulina bi. Hi everybody, good morning. Today is Sunday. Blessed Sunday sa inyong lahat na nanonood sa aking vlog ngayon. Tagalog. Gusto ko mag-Tagalog pero gahi naman sa Tagalog kay magbisaya ra to para komportable. Good morning. Mo ni sandal karon nga tang isuot gikan ni Ate M tanawarang taas ako habog pila ni ka inches bulig ug mga ingana. Made in Italy size 39 ahang TL basta mga ingani. So thank you kaayo Ate M, sakto ka ni nahe. Ning isuot karon mo simba. And then mo nating isuot guys, dress ni siya nga bakas-bakas dana. Mura jag pang burus no kay bukat man pero masuot na ni siya mo. Curve na ning hawak na ni kay nga na naman na si Ja. Then mo rin kaundoy ako yung nagpili na ni hanan gipang plan sa gabi kay bado na magplan sa daan kay enjang pang na pug kuryente kay agam kuryente dari guys rotation sa tibuok Bohol puli-puli. Oh nice. Ay ang gipili kang undoy kay arong match ming duha tanawa. Maingog ko ay sana all perfect match. Dapat rig mga karsones ug pajama ni undoy ang gipang pili dihasang adlaw so karetang pilion kay murag bubintaha. So karetang piliin para blue match po season sa nina pero dark blue man so lami gyapon tan-awon. Okay guys, so let me take my bath. Umbalik ako mag-ilis ang adrata sa simbahan kay malitan siya tao pagkaadyo kita na makaangin makasag ubang nanimba kay nigagi na to. Manglingi sila naton sa bawta dyan nila agat ng turma. Kasaan na sila. So ato dyan paningkamutan nga di ta malate. Mana ko guys, nakailis na ko guys. Nabasa sa hang pahumot na sobrahan man day na. Ngani nga na ako nagtuto man day pero okay ra kay mamara man na si Ja. Na sobrahan. Nadjabuman pag nga nang tumalamsik kaya ako ay nagkabasa-basa tuloy ng biglaan. Daghan sa gatong salamat sa nagpadaog furniture isa ka lamisa udom kalingkuranan gamit ito ka Adjo, grabe. Makalipay jud. Salamat kay Adjo from the bottom of my heart, but for you my heart has no bottom. Ja. Oh, siron.